Welcome to Channel 2. So karon atong tan-awon kung unsa ang imong uyab, imong partner, imong bana, imong asawa karong semana ha. In other words, ato silang i-stalk. Stalker mode ta karon, okay? Kung nabantayan nimo karong semana unsay may tabo or unsay kanang iyang mga kuan, mga buhaton or unsay moabot ninyong duha. Hello, ready? Okay, let's shuffle. Shaggy, shuffle, fall. Tanang! Unsa ka siya karon kuan mo? Karong semana or within the week. Karong semana lagi. 7 days. Okay, so as usual, sagutan sa tunga para walalis. Okay? Then right and then left. Okay? So, open. Unsa siya karong semana? La. Allah, Knight of Wands. Right? Sunod. Ala. Ace of Swords nga baliktad. Og sa Nine of Cups. Hala. So, Knight. So, it's not Knight usually. So, lalaki ni or someone na ay masculine. Masculine energy. Kung sa siya, duha. It's either once siya matapulan or makugian. Depende ra daw. So nakadepende ang iyang mood. Moody siya karong nga week. Moody. Awa o Marsha kuan. Di masabtan yang naong karong semana. Kay sakayan kaniya. Moody siya pero unsa man ni? Oo, Marsha kuan. Iyang siya ang iyang feelings una, iyang emotions una sa imong partner, imong asawa, bana, imong uyab. Feelings ani siya una. Feelings or iyang kuan, iyang sa emotional aspect. Emotional part sa iyang pagkatao. Lagi emotional siya karong semana. Anong emotional man siya? Anong magka-emotional siya? Anong magka-emotional man siya? Shuffle. Shaggy, shuffle, fall. Yung daw. So, start us right. Ano daw? Open. The star. Sunod. Ace of Swords. Nga bali. Ano emotion naman siya karon? Stalk to do. Giuna dyan ang emotion. Sa itong pagka-stalker. Stalker mode. Queen of Swords. Hala. So, mutuon mo na. Connect kaniha, oh. Yung emotions. Masyaguan. Unstable emotions. Lagi emotional sa meaning ng yung star. Saan siya? Hala, na siya duda. Murag, spill the kuan ko no. Siya ang star. So meaning, spill the beans. Murag na siya pangutanan nga murag. Na siya pangutanan nimo. Ganan siya makuan. Ganan siya mangutanan nimo nga eksakto ang tubag. Ang balance ng tubag. So, spill kuno sa water o gang land. Hala, payas manohon ka. Sa man siya. Ano yung partner ka ron? Sa manaha, emotional. Ano siya mga doubts. And sa man ni Queen of Swords. Lagi kung siya siya ang otoridad. Kaya kung di ko kamutubag ang sakto, kung di ang tunga. Hiya kang, di kang tubag ha, sige. Alam nga naman, saan yung ganahan may bawaan? Yung partner ba? Yung bana, asawa, yung uyab na gusto may bawaan about nimo. Yung sa di ay, sinaanin mo. Maganahan siya. Mungutan na. Shuffle. Sinaanin mo. Yung sa'yo mo gitaguan. Wala. Dita. Kay siya nga itong stop. Dili ikaw. Okay? Katawa diha. So, sa paiyang kuan. Emotions. Sa next niya nga kuan. Issue. Sa issue sa imong partner, sa imong uyab. Imong asawa, imong bana. Okay? Kritan no, mga tadres to nga. Pero sa taas God. Wait ha. Start. Pack 8. 8 of Wands. Sunod. 4 of Cups. Hala, namiro. Knight of Swords. Pagkita siya sa yung numbers, yung numericals. So, imong partner, imong uyab, imong bana, asawa. Pagkita siya sa iyang numbers. Iyang birthday. Ano kayong birthday? Naman siya, emotional siya, so, ano yung numero? Kasi nakasa yung numero. 8
of 4. 8 plus 4, 8, 9, 10, 11, 12. Basta nasa 12, December. So, connection sa December sa inyong partner. Christmas, Christmas. 12, sa kadosena. Sa kadosena. So, 12. Na yung dosena, 12 das, sa kadosena. 12 pieces, 12, basta na nga 12. Na iyang kuan. Basta na yung 12. Sa kadosena. Sa man, sa kadosena ng anak. Sa ba? Oh, emotional siya niya. Ang iyang kuan, material needs. So, material needs yung ganahan. Material. Numbers 12, Christmas. So, material things. Nga gusto niya nga ihatag ni mo niya. Gusto nga material. Itong shuffle. Siya gini shuffle fall. So, plus ito nga, gusto nga material thing or things. So, emotional ba niya? Mula ito, may material nga butang ng iyang ganahan. Okay, so may inverted na 7 of swords. Hierophant. Og, 5. Siya ha? Peace. May siya peace. And then, 9. The Hermit. Dugay na siyang kuan. Nangandoy ani nga material nga butang. So, 7 of swords. Siya siya lingi. Sa iyang ganahan. Marag siya nagbalit sa usan ng butanga. Sa iyang butanga yan di. Kuan, pangayo ni mo. Or di pangandoy. Naman ang Hierophant. So, 5. 5, old, 4, 9. 9, 7, 9, 16. So, it's na 16. Pwede. Ala, mahal. Mahal kay 1,000 up mahal. Marag, sa man niyang butang nga ganahan. Tag 1,600 or tag 16,000. 16. 1,600. 16,000. 160,000. 16 million. 1.6 million. Naman ni. Basta mahal ang yung ganahan. Ganan siya, Kaya kuan, naniguang na ko nun siya, naniin siya tangkad. Lugay na siya nagkuan-kuan. Nangandoy ang butang nga na. So, asa yung butang nga sa partner ng yung kuan, yung ganahan. 12 dozens. 12 pieces sa kadusin na. Sa mahalon. Ka-afford ka ni. Ito yung shuffle. Saan ni? Sa partner ni mo, nga nuli ay, sa siya ka nga week. Dito sa go dipod, sa right. Maun, mihag siya sa iyong ganahan. 10. 10 of, saan ni? 10 of wands. Inverted. Kita sa niluha. Doon na siya nangandoy ani di ay. Ang the magician, ikaw kuno ang makamagic, makahin mo sa magic, makarealize sa iyang pang ganahan, 7 of wands. Ano siya, nagmurmuro, nagnaw, kaya na siya ganahan, na ikaw ako na makahatag. Na emotional siya, kaya ang butang nga yung ganahan, material na dyan, hindi man ikuhan. Dili emotional, material or emotional, yes or no? Na material or emotional, taon ha? So, ikat pa sa iyang kuhan issue, material or emotional, shuffle. Shagdi, shuffle, fall. Material or emotional, dubag. Tirin sa taas sa kuhan, sa kutadari, sa left. Material or kuhan, emotional, the emperor. La emperor, ano ni? 4, inverted. 4 or 6, kani siya, 4 or 6. The emperor. Next. Judgment, inverted na sad. King of swords. Wara. Emotional or material. Material, naging ganahan niya siya, wag nagkuan na, ay, kuan, ganan siya kuan dyan. Material na kuan, yung gipray niya sa heavens, judgment, baliktad siya. So, kuan, kanang, ikaw lagi, emperor, ikaw can be, kung ni lalaki mo ng emperor, so, baliktad, sa pwede laki, babae, o sa kaliha, ikaw lagi kuno ang magkakuan, pahatag sa material, nga gipray, material lang yung kinahanglan. Masa man ni, mahal man. Mahal man ni. Mahal man yung ganahan. Mag-away mo tulaan ni. Tanaw na to. Away ba mo? Ano sa inyong issue? Mag-away ba mo? Diri mo tanong. Ito na sagta. Away ba mo? Strength. Mag-away dyan mo. Tubag dito. Mag-away dyan mo. Friends ko na makintahay pero i-invert. Strength ulit. Ay, namusog na siya. Strength. 12 cups. Inverted 12 cups. Naginaniwang ko na siya. Ganun siya aning kuan. Dozen, 12, dozen, usa. 16 Christmas mo na yung feeling. Pag siya regaluan. Ganun siya regalo sa material nga butang. Mag-away mo ani. Kaya yung ka nga mahal. Mahal. Kaya feeling mo kayo kag emotional lang yun di ay material. So,
to ara, gawas agam matuuran. Shuffle. Mag-away dyan mo, bebe, ito confirm. Mag-away o dili. Shuffle, fall. Gidi. Hala, middle. Sunod. Hala, 6 of wands. 4, emperor. Confirm. Mag-away ba dyan mo? Dili inverted, it's yes. 4, 8. Sure kung nang mag-away dyan mo. Perfect, 4. 6 of 4, pinaman na, perfect 10. Wala, mag-away mo, ani. Ngano, betal mo. Naong awa, nangisag yung partner ng banay mong asawa, nangisag na siya. Nasya ito nga ay. Pagkaling mo ninyo, awang yan now. Pero di makita ng iyang kuan. Yang now, sige, tago siya sa iyang kuan. Yung tinood nga feelings. Kaya feeling ni mo, may emotion na siya, na siya di ka na nabutang di ay. Nga mahalon. Nga yung ipangandoy ay, kuan siya. Mahal lagi ito, 500. 500 kamuro. Mahal lagi mo, 500. Mahal lagi yung 500, ha? Mahal lagi 100. Ako siya, lagi ko na makapakuan niya, makapa-relax, makapatrono. Hindi mo siya emperor, hindi mo siyang palitan, ana. Halak ka. Confirm. Kasi mong buhat mo ka afford. Eh? Pero di mo mag-away? Pero siya mag-away, gumani mo na may lalis, may tabo. Klaro kayo. May lalis, may tabo. Lalis or away. Saan ang pramilikayan? Yung barang man. Dili ko an. Saan pramilikayan ang away? Kompromiso? Sa pagkompromiso. Am-aman sa batak. Kini ko no. Hindi? Am-aman. Lapi? Am-aman ko no. Pero lingon ng yapon no. Am-amin ko ng salay. Saway. Ipapaakon ka. Nasuko na siya naging gusto. Di matuman. Kailan siya matuman na para makakuan siya. Awara, ang imong Knight of Pentacles. Nice strength. Knight of Pentacles. Knight can be, Knight pwede babae, lalaki, mga naka-helmet. Muna imong partner. Laki, babae, bana, asawa, uyab, sa imong kuan, partner. Lagi, kompromiso, pero siya maradili. Hindi siya nakikompromiso. Naka-helmet adaan, nakakuan na. Naka-metallic. Metallic kuan outfit. Kasi niya, arm, kasi niya, na siya taming. So, saan ko nanimog? Am-am na di siya madutlan. Lagkahan sa ni. Di ka ni. Ang usa. Ang ikatulo. Wala ko. Ang ikaw kay. Wala siya. Basta di ko mukuan. Di ko mo give in. Manay mo huna karon. Manay mo ginahuna. Di ko mo give in. Bala ka. Pero ang hindi lagi magpinsing mo. Mag-away. Mag-away dyan mo. Awa Kaya kay peace pa mo. Awa. Peace pa. Kay white pa na. Mabalik no. 2 of swords. Baliktad man. Ang moon. Tanawa ang moon. Sa quarter. Lagi. Sa quarter pa sa iyang gusto. Ang gusto si mong partner. Sa quarter pa ang presyo. Mahal gyapon. Mabaliktad ron. Mag-aaway. Lalis dun mo. Pagkuans ka. Pati Malaysian na naman dyan ka. Mag-blindfold. Pa-blind kunuhay ka. Pero kabaw nakadaan. Anong man. Kabaw makadaan. Kay limbong man ka. Kita naman mo, karon si Manaha, ang partner. Awara, yung star. Kisang star, ikaw or siya? Muna diha. Sige pa. Sige mo to, bye.